Mga igsuon, gikapoy ka ba? Kung sa man nga kakapoy ang imuhang gibati karon. Actually doon ay tulo ka kakapoy nga posible nga bation sa katao. Una, ang kakapoy sa lawas. Kining kakapoy sa lawas gumikan sa kadaghan og gitrabaho. Kung ikaw estudyante, pagkadaghan kayo og mga trabahoon sa eskwelahan. Kung ikaw nagtrabaho, matutudlo o sa pangatrabaho, usahay kapuyan ta physically. And I tell you, igsuon, normal ra ka na. Mismo magani ang ating Ginoo, gikapoy usab. O gani, nipahulay siya, natulog siya ngadto sa bangka, sa asoy sa ebanghelyo. Ang ikaduha nga kapoy, mga igsuon, kining kakapoy emotionally, kakapoy sa kasing-kasing. Gumikan kay nabasted, natanggal sa trabaho, ibiyaan og uyab, o sa padiha. Emotionally, grabe kakapoy. O mas kapoy or masakit ni kaysa physical nga kakapoy lang. Kanang gitawag na to og kakapoy emotionally. Nga gani usahay mo lead ni into depression. I tell you, magkasabot kayo ang Ginoo ni anak. Kaysa mismo naka-experience pod nga gidinay, naka-experience pod nga siya gi-reject, naka-experience pod nga siya maingon na to nga nabasted sa mga tao nga iyang gilauman nga musugot sa iyahang mission. Ikatulong nga kakapoy mga isuon kining gitawag og spiritual nga kakapoy. Naay mga times tingali nga mangutana ta, naa ba jud kahay Ginoo? Naay mga times nga usahay magduda ta kung kinibang atong pagtuo mapuslanon pa ba kaha basin o dili na mahinungdanon. Kini nga kakapoy sa spiritual, man tawag natong spiritual dryness, mo na mga times nga di nga taganahan mo simba ug mao ni ang lisod kaayo kun dili matambalan. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong adlaw sa San Mateo 11:28, ang Ginoo nagdapit kanato. Kamong tanan nga gikapuyan sa inyong gipampasan, duol kamo kanako o papahulayon ko kamo. Kining mong kakapoy sa lawas, kakapoy sa emosyon o kakapoy sa kalag, dili ni matanggal pinaagi lamang og mag-vacation ta kung asa nga dapit, kundi kini nga maong kakapoy matambanan lamang kung muduol ta ngadto sa nagdapit kanato nga mao ang Ginoo nga mo'y maghatag kanato og kapahulayan. Kamong mga kapuyan, duol kamo kanako og papahulayon ko kamo. Mga igsoon, give time sa pagpahulay na kauban ang Ginoo. Pero kuya, di ba naikakapoy sa espiritualidad nga usahay ganit di natamutuo ang Ginoo tungod sa kakapoy sa espiritualidad? Well, I tell you, kana mga trials na sa itong pagtuo. Gikinahanglan ta nga kung sa panahon nga nawatangan tag pagtuo, mas dublihon paunta ang ato ang pagtuo ngadto kaniya. Manay suon, hinumdumi kanunay ang atong ebanghelyo karon nga si Ginoong Hesus mao ang makahatag kanato og kahupayan. God bless o Blessed Sunday.